Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Sana napunta mga higala, dini nga itong tulumanon sa kahanginan, C.O.N.A. Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubus nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abi no adlaw na usab karon nga Huwebes, no? Huwebes na ron mahigala, Huwebes. Pizza 25 na kini sa bulan sa Abril tuig 2024. Oh, hapit na gyud mga higala ang matud pa bulan sa Mayo, no? Kining Mayo mga higala mo ni siya fiesta month, no? Kung moadto ka dito sa Bohol ko, no? Mamanong ko kasulay pero inana ko nos Bohol gikan sa May 1 hangtod sa May 31, no? Pista gina kada adlaw, so kung himistahon ka, makuang gyud ka ug sa ato pa na matagbaw gyud ka og pinamista ingon ni ana, no? Sa bana, no, nga imo usab congratulations pud ay mga gala sa atong mga kaigsuunan nga mga estudyante, no, nga mang-graduate na karong adlaw diri sa amoa sa Ayungon. Do na mi naamangod mo diri college kining Negros College NC, no, muna nga karong adlaw ang ilahang graduation. So congratulations ha mga ginikanan, mga maestra, taga NC, labi na gayud ang mga estudyante. Congratulations, mong graduate na gyud mo karong adlaw. Praise the Lord. Hallelujah, tayo ko ng Ginoo, no? Dili lalim ni mga pag-eskwela. Ako estudyante, magpila mo ko katuig mga pagka-estudyante. Estudyante ko sa diha nag-eskwela ko sa Kolehiyo de San Jose Recoleto sa una o engineering. Dayong estudyante na pud ko sa dahang ni kuha na pud ko og college diri sa kining diri sa St. Joseph Seminary College. Dayong na estudyante na pud ko sa diha nga ni kuha na pud ko og theology sa Seminaryo Mayor de San Carlos. So dugay-dugay kung ngay mga estudyante. Dili gyud lali mga higala, no, kining estudyante kita ngani ana, no. Nahala, no, mayong mudto na kanatong tanan, and again congratulations sa ato ang mga kabataan nga mo graduate karong adlaw sa ilahang tagsa-tagsa ka mga kurso. Yan, no, gani do na koy akong ang panday mga higala, no, si Aki, no, Aki nga Bacordo, lipay kayo mga higala kay ni-graduate ang iyahang bata pagka maestra, no? BS Education, BS ED, o niya matud pa maglitsyon siya karong gabi adto may manihapon sila. Adto dito sa may guminto nga mga gala, no? Nahala, no? Congratulations tanan. Karong adlaw ato na pod nga hisugutan ang atong santo. Pero wala lang usa karon si BCP News may gala ha, kay medyo busy-busy jud ko gamay. Tungod sa kadagas mga buluhaton ng andam punta para sa fiesta, akong giandam po rin mga kahimanan kaya karong sunod adlaw murag moabot ang seminarista gikan sa St. Joseph. Giandam po na ako ang iyahang kwarto diri sa atong kumbento kay kuan pa baya di atong kumbento mahigala. Still kuan pa ongoing pa ang ginatawag nato pagkumpleto niini. So wala pa ako dadagan pang inugtugang, no? So nahala, no, mga gala, ang atong santo karong adlaw, ang atong patron saint mao si Saint Mark the Evangelist, the oldest and the shortest of the four gospel, no? Siya ang magsusulat o siya ang matud pabasihan, no, sa duha ka mga evangelist, si Saint John o si Saint Matthew sa iyahang pagsulat niini. Nga kining iyahang ebanghelyo ni San Marcos para kini sa mga Gentile converts, no? Nya after the death of Peter and Paul, no, nagsulat siya niini og sometime between 60 to 70 AD. The first akuan kining kining gospel o niya dili ni siya usa sa mga apostoles, kuanda ni siya sakop ra ni mga apostoles, no, ni Saint Peter man siguro ni siya o San Pedro. Hala, no, karong adlaw may gala gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Marcos Navarro Sakul. Wala puno sa katakari joke ha kay medyo ulo apiki tagamay may gala.
medyo naapikhan tagamay. So human sa saint of the day, direkta na ta manghigala diri sa atuang catechism. Okay, the question ako din nga si Bayaon o good noon si Renedel Gahinsan, banggiitang gitarista na ako sa una sa PECYG diri sa Sibula, no? Paris Social PS Paris Sociocultural, no? Paris Sociocultural Youth Group PECYG, no? Nya banggiitan ning manghigarang gitarista ni. O kung naana po si Rene Boy, o sa mga akong mga sakop sa una sa PECYG, kumusta na, no? Ang magtiayon nga sila si Japet, no? O nga manusab ang iyahag misis nga puro sa mga public school teachers. O nga manusab si Ramil, no? Ang atong pulis nga drummer na ko kaniadto mahigala nga karon usa na ka pulis. O nga manusab si kining Rene Boy, of course, no? By the way, kini si Rene Boy Gahinsan manghigala, di na matabang manghigala. Tuwa na nagtrabaho sa Central Bank Manila. Di matabang manghigala, no? Ubay-ubay pa nato nga mga kabataan nga si Juan, no? Si kinling daghan pa kayo manghigala, no? Nga ato ang mga pangtimpayaon din natin. Basta kita sa kasal ni Rene Boy, ha? Rene Boy ni Renedel, no? Karong June 26 unya, of course ang among grupo manghigala mga music minded, so tukar-tukar mi ani, no? Adto dito sa Kamaksino human sa kasal ni Renedel Gahinsan, tukar ni manghigala, no? Kana ginatawag na to jamming pag my time. Yan na, no? Of course, padayon ta manghigala, ari kita sa atong question. Do our religious procession have biblical basis? Padre, unsa man ang ato ang religious procession? Kada bitang atong procession timpong fiesta, matimpong Semana Santa, do na bago ni siya ay basihan nga atong makuha sa Biblia. Tubag na perting daghana, no? Perting daghana kayo. There are so many biblical accounts that can support our tradition with regards to religious procession. But before that, sa dili pa nato nang hisgutan, ato una nga gitawag nato og tun-an, no? Palalum-laluman nato gamay. First, atong i-define unsa man kining religious procession. In Christianity, according to Webster Dictionary, in Christianity, this is an organized body of people advancing in formal or ceremonial manner or an element of Christian ritual or as a less official expression of popular piety. So it is an organized body. So gi-organized yun sila. Ato pag if you will organize gani, no? Kung mag-organize gani ka o kanang gitawag na to o kining usa ka kalihukan, kinahanglan gyud nga klaro kaayo kung unsaon nimo pag-motivate ang tao. Imo gyud usahon unsa may kanang gitawag natong motivation nato nga ato man siyang buhaton nga unsa man poy gusto natong maangkon. Ayan, no? So the first essential point nga atong tan-awon is the motivation and the goal. No? Sa ato pa mo set gyud ta og goal. So ari kita sa motivation. Kung atong hinumduman usa sa mga ilado kay sa Biblia kini si Gideon, nagmarcha kini sila para sa Pangginoo, no? Agi og pagpakita sa iyang dakong pagtuo ug pagpangayo sa Ginoo nga unta ang iyahang mga katawhan, no? Makalingkawas gikan sa pagpangabuso nga gihimo sa mga Midianites, no? Midians, no? Ato kanang mabasa sa sa basahon sa maghuhukom Kapitulo 6, versikulo 17, or Judges ni siya, Judges 6 to 7. Taas na siya, wala na nakukuha ang mga verses, kaya pinindagana. Sa kinabuhi ni Gideon, mao kini ang motivation gidi ay niya, gisugo siya sa Ginoo. Niya, ang iyahang goal nga maangkon, aron makalingkawas ang mga Israelita sa pagpangabuso sa mga Midianhon. Sa ito pa doon mga rason, doon na motivation, and doon na po is goal or butang at gustong maangkon.
Sa lain pod nga teksto sa Biblia, sa Josue kapitulo 1 bersikulo 1 hanggang 2, naghisgot po ni kabahin kang Josue or Joshua. Joshua sa in English, unya Josue sa Binisaya. Human mamatay ang sulugoon sa Ginoo nga si Moises, ang iyang katabang nga si Josue, anak ni Nun, giingnan sa Ginoo, patay na si Moises nga akong alagad, busa ikaw ug ang tanang katawhan sa Israel, pangandam kamo sa pagtabok sa suba sa Jordan, ug lakaw ngadto sa yuta nga gisaad ko kaninyo. Ato papalakto na po sa ato pa. Again, ang motivation ni Joshua o Josue nga gisugo siya sa Ginoo. Unya ang iyahang gustong maangkon unsa man ang gusto nilang makabot mao ang kaluwasan gikan sa Ehipto. Ana no, sa ato pa always and ever ang mga religious procession has something to do with your faith. No, doon na ginay kalambigitan sa pagtuo sa Ginoo. Unya doon na gina siya gitawag natong motivation. Unya aduna po na siya gustong makabot. Goal, G-O-A-L. Ana no? Gani sa panahon po ni Haring David, no, kaya sa ato kanang mabasa sa ikaduhang panahon, 2 Samuel verse 6, taas gihapon kayo gidala ni Haring David ang arka sa kasabutan aron pagpasidungog sa Ginoo. Dihay usa nga ginganlag Mikal, no, nga ginganlan siya nabuang, no, dihay usa nga ginganlan siya nabuang kay gasayaw-sayaw man kini si Haring David nga naghubo, walay sinina og nagsunod sa arka sa kasabutan samtang ila kining gidala ngadto sa Jerusalem. No, ang nahitabo gibugal-bugalan no sa anak ni Saul, no, ni Saulo, no. Ni Saulo. Saul, si Mikal ang pangalan, gibugal-bugalan niya si Haring David, no. Ato kanang mabasa sa ikaduhang sulat, 2 Samuel chapter 16, nagibugal-bugalan ni Mikal si Haring David. Ug ang nahitabo, namatay kini si Mikal nga wala gyud makabaton og anak. Urag gigabaan ba ingon ni ana. No, so na nga do naman gyud mga tawo nga wa pod mauyon ining gihimo natong mga Katoliko. So ayaw lang po din taon mong pamugal-bugal, no? Kay sa unang panahon, gibugal-bugalan ni Mikal si Haring David. Medyo nasilutan ba agad gamay. Kaya nga naman, tungod sa motivation, manggod, si Haring David, gihimo niya katong iyahang gihimong pagprosesyon tungod siyang pagpasalamat sa Diyos sa mga kadaugan sa gubat nga iyahang naangkon. So ba nga, di lang na, kami kitang nga Katoliko, ato po nga naapod tayo ingon ni Ana. No? Gani, kung atong tanawon sa Juan kapitulo 12, versikulo 12 hangtod 19, si Kristo mismo mihimo po ining religious procession sa iyahang madaugong pagsulod sa Jerusalem. No? So always and ever, naang gining paglakaw, pagpasalamat, but of course, with motivation. So karon balik-balik ta sa atong pangutana. Padre, naa may biblical basis kining ato ang pagprosesyon? Of course, naa na siya. Pero dili pa naigo nga naatay mabasa sa Biblia. Kinahanglan nga nakasabot gyud ta kung ngano nga kita mismo mga Katoliko naghimo niya na what is our motivation? No, pananglitan, magprosesyon ta sa atong patron, San Isidro, panlitan karong Mayo 14 magprosesyon na. Pero sa may ato ang gitawag nato og motivation niini. Unsa may nakapamotivate nato? Of course, ang pagpasalamat. No, pasalamat sa Ginoo sa mga grasya nga nadawat tibuok tuig. Kay si San Isidro, patron man lagi ni sa mga magbabaol. So muna nga ato pod nga gitawag nato gipasalamatan ang Ginoo uban sa mga pag-ampo ni San Isidro. Muna nga si San Isidro pod mismo ato pong gipasalamatan. Unya si San Isidro atong giprosesyon. Nga naman aron pagpakita nga matud pa atong gikahimuot ang iyahang pagtabang pinaagi sa itong mga pagampo. So muna siya gitawag nato goal setting, na motivation. And of course, ang atong gustong makabot mao nga makabot nato ang panaghiusa sa lungsod, panalitan sa ayungod, no? Ginaghiusa gyud ang simbahan ug ang kining gitawag nato og LGU ubo sa pagdumala ni
Municipal Mayor Dennis Amancio sa paghimo og mga kalihukan ila binagayod sa gitawag nato og religious procession kining gitawag ng kadumahan. Nahimo siya nga civic parade at the same time religious procession kay in honor man sa Ginoo uban sa pangama ni San Isidro. Sa ato pa kung ang pangutana naabas Biblia, simple ra na kayong tubago nato, no? May naabas Biblia ka ng prosesyon na, wala na problema. But dili na ta kay kutob ra diha, no? Atong sabton ug unsa may atong motivation sa paghimo ni ana. At the same time, unsa may gusto natong makabuot. No? Kung sakit kita diri sa ayongon, of course, ang atong motivation mao nga pagpasalamat. Magpapasalamat sa Ginoo uban sa pangaman ni San Isidro sa grasya nga nadawat. Ikaduha, gusto nato nga magkahiusa kita isip usa ka katawhan diha sa pagpasalamat sa Dios diha sa gitawag nato pag mga kalihukan. Muna nga nahimo og yun nga procession para nga matud palagi mamahimo kining usa ka communitarian activity, no? Dili lang kay sa simbahan ra. Gidala gid nato sa gawas ang atong mga pag-ampo ug pasalamat sa Ginoo aron nga matud pa atong gi-enjoy nato ang tanan nga mga kanang gitawag nato og katawhan sa ayugon sa usa ka lungsod. So ito pa gidala gid nato aron nga ang tanan maka-feel nga sa atong gihimo. Muna nga imbis sa simbahan data magpasalamat, gidala gid nato sa gawas aron nga ang tawo nga makakita, no, makaamgo pod nga angay gusab nato dahil pasidunggan si San Isidro tungod kay nakatabang sa dako kanato pinaagi sa iyang mga pagampo. Klaro ba? Di na lang una kita kuto pa, wala lang usa kita joke. At the same time, wala po kita sa BCP News. Kaya medyo busy-busy ko gamay ha. Daghang salamat ug mayong mudto Pilipinas!